brasa guys. Panilig kami nga mong palibot nga. Dagang mga dahon sa prutas. Yung magulang gati, nakamangubong. Sakit, makay na akong baga. Akong gusto, panilhi, gada-adlaw. Nagamay lang kayong area. Dako guys, magsilid. Sa kadiris taas. Try magluto. Tanahaw mo. Walay ayo-ayo min ako ang kamot. Nakapit na tubig guys. Kay kapag inaayo ang tubig. Nalang. Habua. Pating habua ang life ni Leida's Kitchen. Nagpapaka po ano na asinso. Ay, nagsukusok lang guys ka ng daghana na kakukasun. Nagkalat yung talan. Hindi pa kaunan ako kung amahang gwapo. Ingnan ako ay nagtai-tai daw siya. Kundi lang sa magluto pa. Ilan ako mamahan. Ilan sa magluto pa kay nagtai-tai magka. Ilan sa magluto kay bawal sa mo. Siya ka nung dili magluto. Kaon ko. Wala, sige, bahala ka. Andam na lang sa daan tambal. Kay madlok na bakit mo tukar ng iyahang. Libang-libang gatungang gabi eh. Wala tamang istorbo ang silingan. Tira-dira-ding da-da-da-ding da-da-di-da-ding da-da-da da-di-da-ding da. Man ako, akong tindahan. Malaghalin. Close. Ay, nahumanagit ko guys. Nahumanagit ko gluto. Sa luhara ka putay. Kani ako ang humba nga may pinya o black beans. Kani akong fried chicken. Kani ang sobra sa akong itong itlog o crispy fry. Tapos akong carbonara. Tuloy ang fiesta San Antonio de Padua. Hello. Happy fiesta, Senior San Antonio de Padua. Bye.